kasuna ni mo, Teacher Hazel, sa saging sa unggoy. Teacher Hazel. Gahit ng liwas. Hello mga kaitsaran, good morning, good morning, good morning. Dugan at wala na kayo mag-video. Guys, natakaroon sa among tulungaan pasagbihon, the home of inspiration. Good morning guys sa itong mga fans dira, fans na karon. Guys, karon mag-harvest ta, magputol ta sa atong gitawag nga saging sa unggoy. Oh no. Na-miss ko ani saging sa unggoy guys, kaya naa sa sulod sa among tulungaan tanaw guys. So, makita ninyo na sa akong likod nga saging guys. Naada ang saging nga unggoy. So wala gyud ako na sa gipaputol tungod nagtuo ko nga kanang naa say rule, naa say kana importante nga rule sa among tulungan nga nganong natubo dira ang saging sa unggoy. So pag anak ko lang daan sa ilong, parang ilong sa unggoy. So karon pagkit-on ta mo guys sa unsa ang pagputol o pagkaon sa saging sa unggoy, kay kung dito matag na panahon guys, kung mas stranded ka or matrap ka sa bukid para sa mga nasa multi-grade nga mga teacher. So dapat mukaon ka kung unsay available nga pagkaon nga naa nang araw nga bukid. So guys, pakit-on ta mo pagputol. Ako mismo mo putol sa saging sa unggoy. Unggoy. So pakit-on ta mo guys karon na. A few inches later. Okay guys, pasaka ko guys, pagsaka ko dito sa venue. Kung asa dapit na saging sa unggoy, pakit-on ta mo karon. Kaya araw makita ganyan guys. So nawa sana kay among school guys, diba? Fresh kay ang air, bugnaw kayo diri guys. So basta sa pasagdihon, puno kay kag inspirasyon. So guys, magita ganyan ni karon guys. Pagputol sa saging. So nana po guys, nagkaana mo kadul sa saging guys. So well, naghatag activity ka dyan sa bata guys. Karon guys, pakit-on ta mo sa saging. Many months later. Guys, nanang babae guys, kadala sa sundang guys. Muni sa Auntie Bibian guys. Muni among utility sa school guys. See? Ako rin putol Auntie Bibian ha. Ako rin putol kay aron makakita sila. Bapa kay bagay guys ba? Muni si Gabriela silang. 6.5 hours later. Okay mga kaitsuraan. Na natin sundang, gamito na nato ito sundang. Wow! Muni sa ang gipatay kang... Paano masabi? Saan yung gipatay? Gipatay sa kang... Ok, kasi hindi ka. Muni sundang, gigamit natin siya sa pagbuka, sa pagputol. So guys, pakitong tamo sa pagputol sa saging sa unggoy. So guys, ayaw din mo pagpiyong-piyong sa mga mata. Kinali yung mga unggoy guys. Okay. So dali ko guys. Kanawa kong isa, pero Lord, tabangin ko mag-ulog. Guys, may mga technique sa pagputol dapat with feeling. Okay guys, natumba na guys. Woo! Ato din ang gamay guys. Oops. Ako guys. Tawa ng wire. Guys, ano guys, oh? Tadang! Okay guys, muna sa saging sa unggoy. Mga mamuy! Gara ito mga paborito. So, karon, pakit-on ta rin mo unya tataod ako. Pakit-on ta mo sa pagluto ani, kung sa pagkaon, kung sa dagway sa saging sa unggoy. Sana all. So guys, akong puton guys ha. Woo! Yay! Nara ang saging sa unggoy o narapot ang leader sa unggoy. 2,000 years later. Guys, ayun. Okay guys, so lami na kay guys, oh. Pwede na nato makaon. Actually, pwede sa kaunon diretso ang saging sa unggoy. Kanang pag-rest mo nga kanang ay, pagkaon ta guys. Tiit ng unggoy. Tiit ang unggoy guys. So pagkita mo, okay. Tara guys, inani ang dagway sa saging sa unggoy. So, kung imo sa tan-awon, saging na sa normal nga saging, pero ay di naman po may abnormal nga saging, pero I mean saging nga kana makita to usual nga saging, pero lami sa tanawon, pero tanaw na to unsay sulod sa saging sa unggoy guys. Unsay sulod ani nakita mo na itom guys ha. So tanawon to mo, pwede sa makaon nga raw, but pasabot hilaw or hinog, pwede na sa kaning karon, pwede pod sa lungagon. So pakiton ta mo nga magkaon ta sa hilaw. Oh my god, this is my first time. Lami ba? Guys, tamis kayo ang saging sa unggoy guys. Pero guys, oh,
Plus liso. Napuno siya sa liso. Hmm? Pwede na natin nun. Guys, tamis kay siya guys, pero halo kong tulon siya basig manubos akong tiyan. Pero ingon sa TVBan, pwede dia sa tunlon. Pwede Kalibang dia sa raman. kaunon diretso ang saging sa aming tunlon. Pero guys, di lang ko mutulon guys. ha? Kalibang raman po na nimo. Di lang ko guys, kay balik kalibang na ko guys, di lang ko mutilaw. So, na guys, oh. Okay, tanawa guys. Okay, so ako na pong hababon. Dili ka kaingkit o kayo. Hmm? Hmm? Di ka kaingkit ay. Ligis-ligis lang sa dila. Hindi mo kong bitin. Pwede rin mo guys. Tulon pero mo sa ligis-ligis sa dila sa gila na to. Tire. Nailigit kay ligsun-ligsun niya. So guys. Lami sa, tamis kay guys. Tilawin ninyo ang saging sa unggoy. Unya pakitunta mo kanang luto na nga saging sa unggoy. Aron ato ma-differentiate kung unsay asay mas lami, ang hilaw o ang luto nga saging sa unggoy. Eventually. Okay guys, naan namin sa kusina guys, tanawa mong kusina guys, sa among abuhan. So thank you kayo, grabe yun sa TVBan. Thank you so much sa TVBan. Thank you for maintaining cleanliness sa among tulungan. So guys, tanawa guys, pakitunta mo o pagbutang namo sa kaldero sa saging sa unggoy. So ano ra? So imo sa lang katon, ibto nimo, ibot sa kaldero, ibot na sa kaldero. So, ano ra kasay mo ikagul mo importante makakaon ang mga unggoy karon mga dawa. So patilawon kamo nga nagtanaw sa video sure ko hinamon sa saging sa unggoy. Pero ayo mo kabala ka guys. Tagaan tamog similya sa saging sa unggoy. Para nagana ta may mga unggoy. Muna ganang ko sa pasagdiyon kay daghang mga unggoy diri guys. Ang ilang pong kaning video karon mo ni ang lido sa unggoy. Pero hit suraan nga unggoy, di ba? May klase kayo sa unggoy niya mga para mahitsuraan yun tanay kay. Paano masabi? Tuoyo ko anang hitsuraan. I always believe in the law of attraction. Once you always pronounce it, hitsuraan yun kasi pamati. Bahala pa sa itong dagway. Hitsuraan yun. Tibibian, sakto tibibian. So guys, tara guys. Pakitunta mo guys. 2,000 years later. Guys, gitak ang nagyod sa among guwapa o buutan nga utility guys na nagyod sa Tibibian guys. Salamat ang Tibibian. So, kanatong kaliro ato lang ang nusnusan na Tibibian aron may maliwat po sa to kahit saraan. Okay guys, so mga pila ka minutes maluto ni sa Tibibian. Tunga sa oras na. Huy, bilat sa ering. Sorry guys. So, dili to sa oras tayo eh. Ayatan lang nag-awasong maluto eh. Okay guys. Sorry guys, nakain ko bilat sa ering guys. It's just an expression pero tingala man sa gugunga tunga sa oras ay maluto ang saging. Pero ambot lang ni saging sa unggoy guys. Tistingan na to. Pila sa ka minutes ay sa maluto. Okay. A few moments later. Okay guys, naluto na yun ang saging sa unggoy. So lipay na kayong mga mumoy karon. So mga unata, kauban sa mga kids, kauban sa mga gwapo o gwapa o gitsuraan nga mga magtutudlo sa Pasagdihon Elementary School, Pasagdihon, the home of inspiration. Kay resist time na po guys. So, guys, tanaw mi unya, bibo kami mga on. Say guys, una ni mo Teacher Hazel sa saging sa unggoy. Teacher Hazel. Dahil naglinis. Ama, teacher. Detail. Lagi ito sir, pero listen ka oras. Pami. Mas daghan ang liso. So guys, so nakita na yun ninyo ang kalainan sa saging sa unggoy. So, lami siya, dagag liso, mas daghan pa ang liso kaysa sa unon. Pero guys, I tell you, ang saging sa unggoy na siya yung mga benefits sa itong lawas. Diba? Kaya saging din siya. So, karon mga una sabi sa saging nga luto, nga saging nga unggoy. So, kinsay gusto mo kang saging sa unggoy nga luto? Okay guys, mga una min sa luto nga saging.